Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon sa sumpay ni ginapustang sugilanon, idol ko si Tatay. Apple? Ha? Tapos na ang maligayang araw ninyo kay Kine. Bog! Bog! Ang imong pistola! Ano nga? Aron tapuson ang inyong kinabuhi. Bog, ayaw! Pamatsyon tamo. Ayaw, Bog! Ayaw! Una mo sa impyerno. Bog! Sunod na ko. Bog! Bog, ayaw! Ayaw, sir! Amay! Ay, naabot na Oh, unsa? Naa si Athena? Ay, oo, sir! Oy, naa! Oh, kamong duha. Lingkod ug tarong. Bog! Lingkod! Bog! Lingkod mong tarong. Pagkasamaha nga way nahitabo. Bog! Di mo makahimo? Kaya kung di mo makahimo, pues, kamong tulo. Uban sa imong anak Tuna, pamatsyon Ay, tamo. hala, sir! Ayaw itawon, sir, oy! Iapil pati ka amay. Unsa? Unsa man, Tuna, Apple, makahimo mo? Lingkod! Oo, malingkod. Malingkod ko. Pamahig ka mo sa inyong mga luha. Pagdali, Oo, Bog, oo. Apple, pagdali, Litse. Good. Good. Ug tungod sa inyong pagkamasulundon, may ganti ka mo. Here, dawata, tagsa kabandol. Oh, imo Tuna, my dear. Bong, Sa man dawat ka o dili? dawat ko, Bong. Okay. Very good. Dawata na yun. Gidawat ko na. Igo lang kas pagdawat? Way pakapin nga kiss? Dili? Mukis. Oh. Mukis. Wow. So nice. Ikaw, Apple. Bong. Utong-utong ka man diha. Unsa man, sakit? Oh. Dawatan na ning another bundle, no? 100,000 pesos. Bong, Mudawat ka o dili? mudawat. Oh, lagi. Good. Oh, acceptance kiss. Wow. Amay, saman, naglurat man ng imong kalimutaw diha. Si Sir? Ay, sa may buhaton ko? Mopakpak ka. Ay, oo, Sir. Ay, pakpak ko, pakpak. Good. Og tungod sa imong pagkamatinumanon, amay, may ganti ka sab. Laing bundle nga tag 500 piso bill ang imo. Dawata. Oh, 10,000. Ay, unsa man ni Sir? Oh, imo ka ng talent fee sa pagpakpak. Ay, gusto ka mo usab kong pakpak, Sir? Okay, Tuna, my dear. Pakit ako. Mupahiyom ka. Ha? Pahiyom. Pahiyom ka o dili? Okay ra po. Okay ra. Oh. How about you, Apple, my love? Okay, Bong. Good. Very good. Pagkabuutan sa akong mga angels. Pagpak, amay! Pagpak! Ay, oh, Sir! Very good. Very good. Sige, bulakaw na ko. Bulakaw ko. Sugato na ko si Athena, ang akong inanak. Og never nga magpakita kamo nga naguol. Ha? Ayaw gyud mo pakita nga magulanon mo ngadto sa akong inanak.
Kay kon magpakita ka mo sa inyong kahimtang, nga muhilag ka mo, nga musumbong ka mo, nga gikulata ta mo, automatic, masakiron tamong tanan. Bong. Klaro na nga ako instruction, ha? Opo. Tubag! Oo, Bong. Ikaw, Amay, tubag! Ay, oo, sir. Okay, very good. Why magbudhi ninyo nako, okay? Oo, Bong. Diyan na mo. Sugaton ko pa ang akong inanak ga si Atina. Sige, diyan na mo. Be good girl always, Tuna. Bong. Be a good girl, Apple. Yes, Bong, yes. Okay, good. Mga buutang mga bata. Ako nang sugaton si Atina. Og inigbalik na ko. Kuyog na kami si Atina. Inigkakita ninyo na mo. Mubarog mo, Tuna. Og Apple. Oo, Bong. Okay. Human ninyo barog. Musayaw dayon mo. Ha? Unsa? Oh. Mag-TikTok dayon mo. Kana bitawng usoron. Kanang usor ba nga TikTok? Kanang sa pinday ka? Dayon balik na sa speakers. Dayon musayaw. Kana bang dili bitaw magtugad ang pikas tiil? Kakita ko ana sa TikTok. Mo ba? Amay, ikaw ang mukuryo nila, Ay, unsa, sir? Oh, ikaw mo ay mukuryo nila, kasabot. Ay, oo, sir. Oh, sige, sige, anto na ko. Sugato na ko si Inday Atina, ha? Nga kong inanak. Ay, sige na. Okay. Tuluan na ta mo sa TikTok. Ano na ko? Wa ka sa mga buang ini. Ay, butuman na lang gayud ta. Lain ra ba na si sir? Kung unsay gisulti ana, ay kinahanglang buhaton ra bagid nato. Apol. Di atas yung puder. Wa tay mahimo. Tuma na lang. Na may abot nga bagong kutsi. Oh, kada mao ka ng kutsi ang kulor. O ka ng hapit mo bangga na ako. Gisir batuan pa gani ko anak. Huwag na na. Oh, si Inday Atin. Nga ko ka ng anak. Di kutsi na di ay siya. Doon ay may sugat. Oh, sipo. Yang gisugat ang akong anak. Yang gigakus ang akong anak. Oh, kumusta anak? Okay ra kitay. Hanas ka na mo drive. Gikuyugan man ka ni Humba. Lagi tay. Pasalamat ko ni Humba kay iya akong gitudlungan. Asa si Humba? Di pa huway. Gikapoy. Dali kay kapuyon oy kay tambok manggod. Mau ba? So, enjoy ka nga nagmaniho sa bago ni mong kotse, Yes tay uy. Enjoy kaayo. Si nanay asaman. Di sila dali kauban ni Apple. Unsa? Naa ang babay nga kauban ni Tatay Alan? Ang kabit ni Tatay Alan? Naa siya. Dali, sunod ako. Ay hala, naa na sila. Okay, ready na mo. Ma'am Chona o Ma'am Apple, ready na mo? Ready na, mi. Ready na. Ready na. Ay, okay, sige, sige. I-play na ni Nako, ha? Naara sila si nanay ni mo ug si Apple. Ang anong naa si Apple? Tanawa atin ha. Naunsa mo na sila? Nanayaw mo na sila ni ng Apple. Yehey! Welcome anak, Inday Atina. Timaan sa kalipay nag-TikTok sila si Chuna ug Apple. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!